Hello mga ka-listeners, maayong hapon. So, time check mga ka-listeners, alas 5:53. So, dali rin naman misa karon no. Yeah. Bago pa na human, so wala rating alas 6. Dali kinalit ko. Pastilan. Pero okay ra. Bawi lang next time no, hindi malit. Late yung ba? Na mga ka-listeners, upload ka sa karon sa drama nga Ayay Mapriso Ka no. Part 9 na no? Part 9 sa import malimot ko. Part 9 na mga ka-listeners no. Nya umang ko kapaminaw sa ebanghelyo ron kinalit ko. Wa ko ika paambit na kay wa ko kapaminaw. Isod yun yung mag dugay-dugay ba, maliit yun noon. Sige lang para di lang po ang ako lang shout out na lang, shout out sa ta kay wa pa ko kahuna-huna kung saya kung i-share no. Shout out ni ko ano ni Ma'am Grace Blanca Flor, ni Isim, shout out no, happy new year ninyo no. Nya shout out ni kuan ni Ma'am Cecil Ruben no, og ni Ma'am Bill, ni Ma'am Life Journey og ni Ma'am Gisuli, ni Maristel Humawan, ni Annalyn Buates, Annalyn Samson. Shout out ninyo no og happy new year. Shout out po ni kuan Chili Wong Stevie no, ni Ronel Brasco, Roger Villegas no. Merry Christmas ug happy new year ninyo no. Kay Christmas pamagapon ron. Nya ni Noel Urbano og ni Bilmar J Cañete no, shout out no. Unya ni kuan pod ni sino ba to, si Angie Divina Gracia og si Speedy Super Pop Girls og si kinsa pa man to, si shout out ni Kit P Garcia, shout out ni si kuan dai si Chirper no, shout out Chirper no, og ni Mary Ann Rustria no. Merry Christmas o Happy New Year ninyo no mga ka-listeners no. Ni Puan Prince, ni Hector Talon, ni sa Pantas Vlog, si Noel Estopito, si Marlon Soco no. Di na ito ni kalimtan. Isda sa nahan klaro ba? Maduhog nyo no. Nya shout out ni kuan po ni kay og ni kalimot magkus bag-ong sige comment ron something nga si Dayan Susida, si nalimot ko sa bag-ong tingan ilang sunod na lang kay nakalimot ko no. Ako sa basahon mga ka-listeners no. Yeah. Shout out ni Kwan limot na ko mga ka-listeners, si na shout out na ba ito si Chili Wongs no? Hindi na lang ako tasun mga ka-listeners no, mubasa ako sa ubang comment no, para makatimaan ko ba. Klaro kay sakinan ba. So di na lang tasun mga ka-listeners no, paminawan niyo ang part 8 o part 9 sa Ayay Mapriso Ka. O karon mga higala, ania ang laing sugilanon. Ayay mapriso ko. Himuon ti kang endorser sa akong produkto nga herbal. Endorser? Yes! Endorser. Og may talent fee ka nako. TF. Nga 50,000 a month. 50,000 matagbuwan? Yes! 50,000. 50,000. Okay ka? Sprikitek. Kining... Kinahanglan pa ba? Ngay mong naon-naon ka na, Al? Kining... O niya, sabi akong buhaton na na.
himuan ti kag video nga mag-endorse sa akong produkto nga herbal. Og pahimuan pagyud ti kag tarpaulin nga mag-endorse gyapon sa akong produkto. Siguro ka? Yes, nagasiguro ko. Tungod kay ako'y mo bayad. Pero ano nga kuman? Na may dagang sikat diya nga mga artista? Da, anak yung ko anak nila. Taas kay TF. Kasi TF. Talent fee. Oh, mau ba? Mm. Pero, bawi na magyapon. Kay sikat man sila. Makadanim ko na customer. PN. Pin, si Pin. Para na ko. Ay, mas epektibo ka. Di tingali kay... Bisag asa tingali ka. Oh, kung magpahimo kag advertisement, kung TV, adto jud ka sa number 1. Kung radyo, adto jud ka sa number 1 ba? Sama sa 2 HP. NK. NK, yun sa NK. Nasayod ko. Uh-huh. O kining akong himuon nimo, ato man ako ni ihando sa DYHP. Harus. Imbi? Unsa MB? Mau ba? Ay, kwantod, usa ka pangutana. Huh? Muuyon ka? Basin og dili mo kahimuan na masaya lang imo ibayad nako. No, makahimo ka. Mau ba? Walagi, makahimo ka. Endorser ka sa akong produkto. O sa may nga sa produkto? Silly Power Capsule. Silly Power Capsule? Yes. O kung makauyon ka, karon dayon, may down payment na ko nimo. Ha? Down payment? Mao ka na. Kung dili ka gusto, kanang word nga down payment, advance payment. Kuan, kining... Karon dayon, atagan ti ka og 50,000 pesos. Ha? Niya, giandam ko ni kining daan. Pito cash nga cheque. Pero, mo pirma kay kasabutan. Oh, Sir Puldo. Call me Apple. Will you? Apple. Oh, sige. Mo pirma ko, Apple. Di man makontak, tay. Kuan, kining sa iyong pagtuo, asa gyud kahato siya. Wala gi ko kahibaw, tay. Uy, kung asa siya, kay wa man siya musulti good. Mao ba? Asa ka siya paingon? Ay, tay, muuli ra to, uy. Gusto mong untan ako nga makita siya nga magtuon ba? Ayaw ka balaka lang good anak, tay, good. Bright man tus manoy, parehas man mi. Doon na. Tay. Tay, Oh, gay ko kwarta diya, tay, bi. kwarta na sad. Kwarta. Ay kung ingna mangutana na sad ka kung saon ako ang kwarta. Natural man ang ungutan na ta. Tungkol kay, di man sa inyong pangitaon ng kwarta. Tatay ba ya? Maingon na sad ka nga magmahay na sad ka. Mao na, diya na bitaon tatoy kwarta. Pero imo mang yung gibayad ngadto ni Mr. Poldo, imo mang gi-refinance siya sa bayad sa ospital ni Manoy. Kinahanglan masab nga ako ng buhaton. Para dili ka mo masugamag sa kadautan. Tatay ba ya, uy? Nga nagutong masugamak man taos kaalautan. Wala ka may baw. Double blade man to. Magpaimos to siya niyong duha ni Al. Ay, mindset ba ya, uy? Ay, kanimo tay, judgmental kaayok ka. Doon na. Thank you kayo nga. Ngawa ko ni mo balibari Al. Way problema, Mr. Puldo. Oh, come on. Apple. Apple ang itawag na ko. Yes, Apple. TY. Tiway? Thank you. Og dili ka magmahay sa imong pagdawat sa akong tanyag, Al. Dili. Salamat kayo, ha? Ayaw pa salamat. Kay, imo man nga, imong trabahuan. Pero, Juan, kung magtrabaho na ko, sa mong gibuhat na ko, nag-eskwela, biya ko. Ma-conflict niya ko ba? Dili ka ngay mabalag ka. Tungod kay,
Dili na ko himuon ang shooting or typing nga conflict sa imong klase. O man sa imong klase ta magtrabaho. Okay. Pero, maigi kabalakan lang ko. May tungkol sa? Ang imong tatay Pakol, basig dili mo sugot. Ay, kabala ka. Ako'y magbuot sa akong kaugalingon. Oh, thank you. Sige, hindi na ko magdugay. Apol, ato na ko ha. Mutugan ka ba nga ako'y magpatrabaho nimo? Dili. Ako na ibahala. Salamat. Iatuti ka. Ay na lang. Ako na muli. Lahi gini gwapo tada. Kung pwede lang na ito hibawan nga may grasya nga maabot. Ito si Apple, klaro dyan kayo ito nga naibog na ako. Kung pa ito siya maibog na ako, ano gutawa nga mugasto siya ang kwarta. Imuhon kong endorser. Ngam sa akong balibaran. Tagsara ko ni maabot kong kinabuhi. Endorser gud. Di lo niya mahibawan nga makita sa mga iskinas kadalanan na akong dagway sa tarpaulin nga mag-endorser sa Silly Power Capsule. Buwangan no. Kwarta na, sikat pa. Na taxi. Mag-taxi ko. Pauli sa mo. Nakita na ko nga nalipay kay si Al sa akong gitanya kaniya nga trabaho. Makakwarta pa siya og musikat pa. Og wa na ko siya dali-dali. Aron dili mo kisi-kisi. Marag isdang bungutan mo kisi-kisi. Inanayon ko ikaw, Al. Dili ko buang nga mabuhig puhunan kunway ROI. Kon return of investment. ROI. O nga, magmalipayon ako, Al. O ikaw mahita. Imo po na akong gipakyas. Huwag ka mo tuman sa akong gusto. Nga imong papawaon si Pakol. Isip imong bodyguard. So ayan akong imong kagahi. Kung dili ka ba, magpagayo og tabang gikan ka nako. Sprikitek! Si Bay Pakul. Suka na naabot gikas ila. Sige maghinuktok. Nganom ka ni? Bay, Pakul. Uy! Uy! Naunsan ka, uy! Hinuktok ka niya, ha? Akong anak ba Si problema? Akong anak lagi si Al. Oo! Nga naman. Sa may problema? Nakagawas mo siya sa ospital. Nga, may problema pa di eh. Uwa mo siya sa pag-uli. Nakos bahay ba? Uwa siya. Mau ba? Wa pag-uli mo si... Wa dito pag-uli mo? Uwa. Asam di eh. Nga nung... Nawa mo sa sinyo, ha? Nga naman? Lakaw lagi ko no, kay mangitag trabaho. Ay, pastilan. Mangita ang trabaho. Nga nung problema mo ka? Kaayo naman na. Ngitag trabaho. Pero nabalakal magugubay. Ha? Nga kung doon na siya trabaho, dili na siya makapadayon sa ibang eskwela. Ay nga nang maproblema maintaon ka na, oy. Ay, oban ka din ha, o. Malipay ka nga. Mangitag trabaho ilang anak.
Nya ikaw ni nun, mag-uulong ka. Kuan mo gud bay, kanang di mo gusto nga mabalda ang iyang pag-eskwela ba. Gusto ko nga focus na kay porti paningkamot atong mga umansya sa iyang eskwela. Kinala magkakupot sa kurso ba aron na diretso ugway sa gabal. Ay, bay. Anin lang niya, ha? Pasalamat ka nga mangitag trabaho sa al. Siyempre gusto ni mo nga mag-adik-adik ng imong anak. Dili ba eh. Di po na ako ikatugot. Dili. Paminaw ka mo. So ka na, Master. Asan na, Master? Tulisan ninyo si Maita. Jesus, kasayo trabaho. Ay, kana lang de. Sige, mo na buhato, Master. Buhata sa labing madali. Ariglado, Master. Patek. Kon mahimo, karon dayon. Aron mahinumdum siya nako og magpakiluoy ng mga hitabang. Klaro? Buhatan ninyo sa labing madaling panahon. Okay, ariglado, Master. Spreketek! Mukat-kat ako sa paril. Huwag dahil. Mamba ko tusod. Nan ako sa babaw. Mambag na ko. Wapsa! Gay, akong tukod. Gay. Niyan ako sa kumpaon. Musuod ako sa bahay ni Maida. Aray ko, agi na rin. Niyala ko sa kotse. Hindi ko maklaro kay tinted ba ni. Pandarong plan. Makauril ako dito sa bahay. Uy, unsa to? Murag. Uy, iyay. Murag doon ay naog. Murag doon na. Saan ka to? Yun na. Doon ay tao nga kalit nga mitabok. Ug ato paingon sa dool sa hagdanan. Paingon sa hagdanan, Maita. Iyay. Nakaito mong sinina. Kikulpaan ako. Unsa makani. Maniito na ako. Uy, vibrate akong cellphone. Nawag akong kauban. Hello? Unsa na? Nagasuod ka? Pita, maniid pa ko. Pero padung ako. Musakan ako padung sa danan. Very good. Good mo lang. Amping. Magpaikpat ka. Mura ko nag-iring sugaban. Ariglado. Gibay. Siguro kung yun ako nga huwag pagay tao. Kasi nga masipiyat ko na. Siya at Gustaro. Wa pa siya likawas. Nagpalislipod siya sa may mga tanong doon sa ganan. Kung kini kay nagtago-tago, lain ang toyo ani. Panidaan ko lang. Asa makasbay intoy. Nganong wa siya makabantay nili. Buhay na ito sa ka. Paingon sa hagdanan. Ay sikan puro mag-iday-iday. Nadia sikan pro si Maita. Hinay lang yun. Sakan ako. Ay, salamat. Mingaw ang palibot. Labing maayo. Oops. Diyan ako. Sa dapit sa pultahan. Maniilo na ko. Pasinog. Na, madiskuito ko. Tanaro ko sa kilid, Bab. Because, bawal daw. Okay kayo. Hinayon ako gliso ang siradora. Uy, good. Miabag na ko ang panahon. Okay kayo, Nanday. Basta malasa. Waman din ni malak.
Nabli ko sa tumang kasayon. Nakasura ko dali-dali. Umps! Okay, nakasura ko. Hinayon ako sira ang pultahan. Kana. Pamaniling suka. Uy, may nagawas ka sa kwarto. Pasalipon ko. Si Maita ka na. Gikan rin siya sa kusina. Murang masudya pa daw sa kwarto na. Kani, namion sa des Maita. Karon ka, panahon ko na. Ano man eh? Mura man kong ikulbaan mo eh. Tungod tingali ni sa kape nga ako niinom. Oh, may nanuktok. Kinsa man ron? May balik tingali si Pakulay. Basig may nabian siya. Tungod kay wapamansad ko makadung nga nagpaandar siya siyang kotse. Col! Kadiyot lang, Col! Pakol? Tuiste, ay pagsingit. Tumana ang tanan komando. Ihatag ka na 5 kwarta. Dali, kayo dili. Yayay ka. Mamatay ka, ha? Gibatan ko na yung mga papa. Ayaw gipagsinggit, ha? Kaya kung musinggit gani ka, tagig ka, matay ka. Hanggaws na ang nimo. Manulis ko, basta di ko musulti sa kungan, buhangan mo eh. Yatag tanan ni mong kwarta. Kuha ang imong kwarta. Pagdali! Natug na lang kumanoy, uy. Papamasatay Pakol. Matunya kay Morisia. Hantod ka rin pamuli-muli. Sige, uy. Natug na lang ko. Pero, wagit ka ni hatag na kong kwarta, dak. Unsa? Bantay ka lang na kung manuya ka, ha? Ako ganin mga kwarta na, maglaway gid ka. Di sa gid ko mo, hatag ni mo. Uy, doon na. Hatagan lagi tika. Oo, dahil 1,000 oh. Wala, 1,000 ra? Oh. Endorser naman ka. 1,000 rin mong ihatag na ako. Barata gini mo man eh. Ay, punlaan ako naglaing 1,000. Kana ba? Arang-arang na lang ni. Bidayon, bi. Sige, hatag na yun. Asa man? Lagi. Dira. Ay, salamat kaayo, Manoy. Manoy, ipailaw niya ko ng imong producer, ha? Basin pa di ay, madako. Ay pangilog. Wa magkinahanglan og babae, laki ra. Ino, ngula ba yan niya? Laki ra lagi. Ang produkto, siligo na. Hang. Sili Power Capsule. Sa ato pa, pang lalaki ra gyud na. Basin di dunay pang haplas anak ba? Kanang haplas ba? Para sa mga babaeng mabduis. Awa pa. Paabot lang doon na. Okay? Ay, sige na lang, uy. Samok ba yung lamuka eh? Kamata lang tada. Ay, labi ang mga katong. Uy, duka mo pala. Bala na eh. Ay, balik kong tugoy. Okay, kini marmao na ning kota. Uy, 30,000 na lagi ning tanan. Asa may minilyon na ni, ha? Sa bangko! Da! Bangko! Ay, lagi pagsakit, inay, matingog. Kaya na lang ni. Huwag karoon. Kapuson di ka. Igait na kasi mong katre. Ayaw lagi. Ayaw maglunod. Masakitan ka lang. Direct.
Uy, si Master. Hello, Master. Asa na mo? Nagpaabot ito sa among gisugo sa pagsakay dito, Master. O pa naman li? Wa pa. Wa ba'y bolilyaso? Marag limpyo. Wa tingali, Master. Tungkol kay way butusan, Mas. Siguruan ninyo nga way bolilyaso. Oh, Naginam-hinam na kong masayod. Kung nilampos ba sila? Wa pa na balik ang ilang kauban nga nisud sa bahay ni Maita. Ninghigayo na. Nasayod ko. Og ingon. Og sa ako ng pagahikitan ang dagway ni Maita. Nga nibati og tumang kahatlok. Og nakuan ang iyang kwarta. Mao ka na isang putan sa tao nga dili mutuman sa akong kagustuhan. Magbasol ka, Maita. Magbasol ka, Sprikitek. Ay, shh. Naman ang kagapos, ha? O gumuglugnot ka ni ka. Aw, tumoy sa PC. Ako magigapos dito. Tuwan ako gigot sa akong TV. O kumulihog gani ka bisag gamay lang juga yung lihok. O mahog ang TV. Aram mo datog ni mo. Ayaw nagigilihog. Hapit na mahog ang TV. Hapit na mahog ang TV. Ayaw yun paglugnot, ha? O di ko magdugay. At to na ko. Ayaw, hilom dia. Hilom. Pati yun di karon. At to na ko. Kani, mau na ni. Mau na kong gikat-katan kani ah. Manido na ko. Kung wapay laing tao. Una kong kat-katog balik. Ug muambag dos pikas. Agay. Tunay haet na murag gidoon sa kong kilid. Ihatag na ko imong kwarta. Unsa? Kung dili ni mo ihatag. Luglugon ko imong liog. Ihatag. Ihatag na. Ay, pankuan kining. Unsay kuan kining? Ihatag na. Bida. Lisod ba ginig panulis, ha? Kasi siyo no rin mo kuhang kwarta. Lisod giga ko no kuhan ito. Ang gaw ka. Sa ato pa, naghago ka? Ikaw ang unang naghago. Ako sa naghagom sa ko. Ni ako ko, hago-hago ko tiyo ni mo. Dugay kay ko paabot ni mo do. Basta rin, paluglogong liog mo. Ay, ganit lang. Yatag na. Hangyo lang. Yatag na. Hangyo lang. Paminaw. Ipaglingi. Ihap ko gato, ha? Hangyo lang. Ihap ko gato. 1, 2. Lagi. Ganit lang. Hangyo lang ko do. Sa may hangyo, eh. Masay hangyo, no? Kuan. Saman. Tunga na ta. Tunga ta? Tunga. Tunga ta. Nindot sa no? Ay, dili man may mo do. Ihatag na dayon. Mo ihap na sal ko. Mo ihap kong 3, ha? Iniglitok ng ko sa pong 3. Putol na lang imong ubol-ubol. Mulitok ng kong 3. Ihatag na ako ni mo tanan. Ihatag na ako. Niya. Tanang bago. Swerte ka. Nakalitok na kong 3 pero wa pa na ako maputol pa na ako. Putol ta na.
putlon tanang ko nimo oy hapak na ko si mong naong. Ayo. Ni ara man ini bebe yan na. Wala na. Salamat ha. Ako na yatag ni mo ora. Dia na lagi. Salamat. O karon kineng ay itumod tika ihandos tika dito sa kapulisan. Unsa? Ihato tika daw. Binu ang mga diya, amigo. Sa amigo. Unsa mga amigo? Migo rita. Ano mo ni mong kwarta, amigo? Oh. Butan mo kami ko niya. Yata pagkikunin mo sa polis, amigo. Aron mapriso ka. Ulol. Aron di na ka kabiktima paslaing mo bang tao, ha? Ala, amigo. Nabuang kami ko. Nana ni mong kwarta niya, papriso pa dyan kunin mo. Animala kami ko eh. Ups! Kuhaan tani mong armas, kuhaan tani. Kuhaan tani. Hindi mo makuha. Yan, pugnan ko ni mo. Migo ta. Ambi lagi ni. Di ko niyatag ni mo, migo. Kipatyo, tingap. Ups! Lagi. Hapit na ni mo matumong ang sumbuhan sa armas, migo. Hapit na. Natumong na. Lihay ko. Ay, kang buhanga ka. Wa ko matay. Buhanga ka. Buguan mo. Nakalihay ko eh. Karon ako ibawas og tumong nimo lisuon ko. Ang imong armas niya patumong nimo. Kakakusgan ni mo, migo. Animal, may butos armas. Kipagkong na nang. Tawagan ako siya. Tawagan ako, basi kong sineta mo. Mayong tagmutubag, karoon na yun siya. Mayong ta. Kipagkong na lang. Busy ang linya. Peligro. Unsa to? Dunay buto. Human naman untang bagong tuig. Pero, unsa mo tong buto? Magsusi ko. Si Miss Maita. Adtuon ako siya. Karon ka. Nagtukan na igo ko. Nagalihay sa kudo. Nagalihay sa ko. Kalikay ka. O karon. Ni ana na ko ang armas. Ug mabugha na ginang agkang nimo. Nagtaan mo kang dako. Sige ko na, buhata ko na. Buhata na yun. Wow! Pabuton ko ni. Ug mawag. Mawasag ang utok. Wasag taon. Mawasag ang utok. Wasag ni. Ay na pagdagang sulti, buhata na yun. Lugay o sige pagkarpar. Yay, karoon ka. Gigi, buhata. Mamatay ka. Sige. Okay. Unsa ito po? Hinat-hinat po ka? Kani. Magpahimutan ka? Okay. Tanaw to. Umahan di ka daw. Sige. Purma. Karoon ka. Kana, sige. Unsa? Nikagar mo na. Wala ka buto. Ikaw lang niyagtik. Ugog ka. Hindi naman kabuto. Tungod ka iwa na naibala ang imong armas. May bala na. May bala. Buang ka. Kinipap. Jutuhon ka. Karoon. Sakit yung Tigaya na ka. pinakon ko yung tilbap. Agbasan ko. Sa kasuta, no? Karoon kabayan ka kinipap. Ayaw kong ripa. Ayaw ripa. Tukunti ka. Ay, imo kong igabayan. Yung di ka labtan nung tanda ko. Diolwa ng dilan mo, do. Wala. Di apam. Karoon ka. Nagkatong ganing lubo-lubo ni mo. Ubul-ubul eh. Katawa pa. Saman, nakapabor ka. Katawa man ka. Bisag naglisod ka. Tawag ka mo nga.
Tuko ka? Kani, katong kining ubo-ubo mo do. Kani, mo na ni. Di Mo na ni. Di ka lang ka na. Ay! Kinit pa! Oh! Agad ko ganun ko. Sakit. Kay... Saman? Sakit daw ka, ha? Saman, buang ka! Buang ka! Ba't yun naman akong amigo? Ano ba yan? Nagkitay. May ito'y pagkadugaya ni mong nipunal, bay. Naman ko. Tanihid ka. Mami tayo nung na may katawa ko, kaya naibawa kong diyan nagkasimong loyo. Dugay kag mihunat, imo pag-islomos yun. Salamat kayo ba intoy. Kining nga tawa na tulisan ni, iyang itulis si Maita. Usa! Tulisan ni. Uy! Mo ba? Kamaturan na. Iya karon nabawi na nako ang kwarta nga iyang natulis kang Maita. Uy, mau ba? Malasa ni Budo. Sakpan ka noon. Gagson tani. Imo kung gito ka, ilips to lips ka. Lain na ninyo, amigo. Wa kay toothbrush buangan ha. Kapusa bay, kapusa. Kay ato na ako si Maita. Miss Maita, gigagpus ka. Badbaran ko ikaw. Okay. Okay. Ikabala ka. Huwag ko mamatay. Buhay pa ko. Ha? Salamat. Nakadungog kong buto. Ay, nag-inilugay mi sa iyang armas. Huwag ko niya may buto kini. Pero tumong ng tanago. Pero kalihay man ko. Pakul, salamat. Salamat. Gakos. Ay, napagilak. Luwas ka na. Asa man doon ang tulisan? Tuwa. Gigapos na ni Bayintoy. Bay. Saman? Boy, ilang ko, bay. Buhutan man mo, bay. Nauli man akong kwarta, bay. Sa? Uy! Mau na di may himo. Luoy lang ka, bay. Buhi lang ko. Ay, di lagi mahimo. Intoy. Oh, dala. Ma'am. Dala si Miss Maita. Ma'am. Miss Maita, mauni ang nanulis nimo. Salbahis ka. Okay. Okay. Ano ka, buhutan ni ma'am. Ipapriso ta kang buhanga ka. Ipapriso ta ka. Papasaluan lang ko, ma'am. Nabalik na bitaw na akong kwarta, ma'am. Nganong gitulis ko ni mo, ha? Ngano? Sa tinuray lang, ma'am. Masakit daw ng 5 kabukan na ko, ma'am. Tang atika. Lagi. Para palitog tambal. Para pala itong tambal ha. Tambal pa. Tinood na. Tambal ah. Mau na. Tinuod na, sir. Ay, sir. Amigo, tinuod na. Tinuod na. Para pala itong tambal. Tambal daw. Palit na kong tambal. Mao ba? Para pala itong tambal. Imo anak limak buok di ay. 5 kabuk akong anak. Ang usa, pungkol. Pungkol. Pungkol ang usa. Ang usa, bungi. Laloy biya. Yamat no? Doon ay pungkol niya ang usa bungi pa yun. Tinuod na, bay. Ang usa gani, buta. Ay. Pulos man ni PWD. Pulo na apan na. Mao ba? Okay. Kaluoy good. Na doon na pailain do. Ang saman. Ang usa, amigo, kay Kimpang. Ay. Pungkol, bungi, buta, kimpang. Kuwag usa. Ang usa, bay, kay ang 5 taon, kinamanguran ako. Naman. Buktot. Nice. Kaluoy good. Uy, kay mami. Ay, Miss Maita, ayaw pagtuo. Marukoy ning dako. Alo, di mo tuwa ko, Ay, miss. Ayaw na pada na Miss Maita. Nawad ko aglawas in kanahan. may kay na magpakilo eh. Laliman ka. Ang iyang 5 kabuka na pulos dunay diferensya. Ay, pagtawag og pulis eh, Miss Lo, Maita. alo. Tawag. Ano madakop ni? Kailan mga pulis ini. Basta mga tulisan,
May record begini sila. Asa naman ito kauban? Wa ba na balik? Wa sa butubag, di makuntak. Ay, uy, bangag sa ilong. Patrol car. Kauban, si bata rin eh. Lain ng tinipadon. Musibata! Ay, nakontak na nako, Manoy. Nibagtig na. Dugay ba na niya eh? Hello. Daido na, anak. Unsa man, madayon ka dirik uli, tay? Paabot lang mo kay doon na po ko'y kiasikaso kay nakadakop kong tulisan. Unsa? Sige, bye. No, Manoy, malangan pa siya. Kay nakadakop ko na siyag tulisan. Tulisan? Wa pa'y balita. Tawagan ako si Maita. Mangumusta kunuhay ko niya. Tanaw tagdili ka ba magpakiluoy og mga yung tabang nako? Mayon tag makunta ko siya. Nibagting na. Tubag ako, Maita. Hello, Sir Poldo? Maita. Kumusta ka diha? Na breaking news, sir. What's in a breaking news? Gitulis ko, sir. OMG! Pang? Gitulis ka? O kung sinahitabo, ha? Nilampus ang tulisan? Ha? Wa, sir. Nadakpan kini sa akong bodyguard nga si Pakol. Unsa? Yes, sir. Ug to ano, gidana sa kapulisan. Tulisan niya dahil itong tawhana. Nagkailaman ng mga pulis niya. May record naman itong tawhana. Mao ba? So, ang nagdakop, mao si... Pakol, ang akong bodyguard. Mao ba? Huwag yun ko masayong sa pagkuha na ko niya nga bodyguard, sir. Kay kunwa pa siya, hayan milampos na yun ang tulisan. Very good. Ipaprisog yun ang maong tulisan. Oh, yes. Yes, sir. Ako yun ipapiso. Huwag salamat sa pagtawag, sir, ha? Bye. Bye. Shit. Nadakpan. Huwag si Pakol ang nakasakop. May niabot. Mapalpak, Master. Okay. Unsaon naman. Pero nahibaw na ko. Og nahibaw na mo, og unsay mahitabo kaninyo kung pakyas kamo sa inyong lakaw. Master. Nasayod na kamo. Og unsay inyong buhaton. Para mahupay ang akong kalagot. Nasayod na kamo. Oo, Master. Nahibaw na ko. Tungod kay gitawgan ako si Maita. Og nasaynan ako. Nga nadakpan ang inyong kauban. Ug ang nakadakop, maupag yun si Pakol. Nga iyang bodyguard. Master. Og nakakita mo, nagtapis na kog tualya. Og nagandam na kog gel. Master. Kamong doha, magpuli-puli mo. Ready na ko. Nia ang gel. Master. Ambi. Sunda ko sa kwarto. Kung dili ka mamusunod sa kwarto, ang sunod ninyong padulngan, mao ang mintiryo. Master. Sprikitek. Sunod ka mo kanako. Ang ugas na ka mo sa banyo. Bert! Usaman, ha? Watay mahimo. May nalini kontra nga kita ikulatahon.
Dili sunod ako. Mangugas na sa banyo. Bayano! Nagpaabot na ko kaninyo. One by one, ha? Oh, master. Ikaw na. Samot mo yung kapagaw na ko yun. Ako'y mo na. Oh, ikaw. Slowly. Slowly. Bart. Kumanda ko, Bart. Bart, kadusingot pinagi mo. Next. Come forward. Imo na sad. Imo na sad. Ako na sad, baya. O saman. Dili ka? Kay kini na lang ang akong 9mm ang imo. Nain, im na, Bart. Magpili ka. 9mm, 45, 357, o shotgun. Oh, master! Tagbawa ko ninyo, Nakasabot? Master, ako kining... Kwaon taning to alya. Oh. Wah. Unsa ni? Longganisa? Sorry kayo, Miss Maita. Wa igo magdahom nga. May makasur ba ning tao? Ayaw lagi pagkumpiyansa, Toy. Nakatug ka, no? Oo, katugyan ko. Bugnaw sa king panahon, lami kayo. Nga saligsag ko nga, naalagis may pakul. Ay, lagi na, bay. Ay, kumpiyansa lagi tao, no? Bida sa tipo. Promise. Promise. Di na may pakul. Dili na. Dahil na, mo cellphone, no? Kinsay na nawag. Palihog to pagka, tingali si tatay na. Oh, statay gyud. Tubag ka. Hello, tay Pakol. Sorry, good ham. Nga di yung katingali ko makaulero niya. Sound, may natabo mga dirikod. Okay ra tay, may problema. Ay lagay pala biog hago tay. Kay ato na mo koy pangita tay. No? Doon na kay pangita sa ito pa magkakwarta na ka? Katong imong kiingon nga endorser ka? Oh lagi. Endorser na ko tay. Kada dagod, klarohon ta ko ni. Kinsa man ko rin nagkuha ni mo endorser? Secret, tay. Secret pa. Ayaw pag secret ya al. Unsa man ko rin akong kanang manguntan ako. Unsa man ko rin nang imong i-endorse. Herbal, tay, herbal. Herbal. O, mahimo na kong model na ni, endorser. O, sikat na niya ko, tay. Yamat ra gud. Oh, swerte kay katay kay nagkaanak ka gwapo. Kung dili pa ko gwapo, way mo kuha na ko. Basta, swerte ka. 50,000 lang akong buwan. Oh, 50,000? Yes, tay. O, dili ka na tantong mahago pa. Yamat ra. Tunganay ko nak. Kinsa mo ko ni mo hatag ni mo 50,000 matagbuan? Kinsa? Ay, dili na importante kung kinsa, tay. Ang importante nga mo sikat na ko. O makakwarta pa ko. Al. Mao ka na ang naitabo bay. Kung sa'yo mo ikasulti ha? Swerte yun. Ha? Swerte si mong anak bay nga. Si Alba, swerte kayo. Oh, may tao? Nahimo si endorser. Swerte ha eh. Mahimo lagi endorser. Pero abi ni mo, wa pag tanto ko magkasabot unsa ginang endorser. Simple ka ng sabton. Oy, simple kayo na. Unsa man? Endorser ba? Kanang
mag-promote ka sa usa ka produkto. Oho. Mao na. Nga usa ba? Oh. Mao na ka na, ha? Oh. Kanang nakita nimo sa dakong hulagway. Oh, kanang makakita tag dakong lagway niya. Kanang nasdan. Nasdan. Kanang nasdan. Makita nimo kanang dago makita na kung dagway sa artista. Oh, kana. Unya bit og alcohol. Oh, kana. Nasay artista nga nagkit-kit og burger. Oh, kana. Mao na sila no. Unya nasay magbit-bit og tubad punsyap. Oh, nasay uban nga makita na kung magbit-bit og paas manok. Oh, kana. Mao na no? Uban bag tambal. Oh, mao sana. Promote na siya. Oh. Mao na? Na mag-promote ka ng singani kanang gitawag nila burger. Oh, so mao na siya. Na siya promote ka ng inasal. Oh, mao na siya. Oh, mao na pero kinsa may nagkuha niya nga mahimo siyang endorser. Lagi problema sa kay wala siya mutug-an ako kinsa no kuha na niya. Akong ipangutan na. Kinsa mo ko? Kinsa mo ko na nagkuha nimo? Hindi ko siya secret. Musultigid siya. Oh. Pakol? Oh. Dali na ko. Hala. Gitawag kang Miss Maita. Sige, doon na ako. Sige, lakaw. Sige, di ako na. Di buenas los bay pakulda. Nahimo pa siyang hero. Mao nga. Nakadakop ko siyang tulisan ko. Pero, mas nakatampo, ako. Kay, kulwa pa ko. Patay sa bay pakul. Akong palipay kanimo, Pakol. Sa imong gibuhat nga mo ang pagsikop sa tulisan. Palipay? Ang 300,000 nga akong nahatag unta sa tulisan, akong ihatag nimo. Pag-sure, uy. Dako na kayo nag-ikatabang. Para sa imong pangandoy nga makahuman gyud sa pag-eskwela imong mga anak, di pa? Akong ihatag kanimo ang 300,000 pesos. O kung kuwang pa, ako'y mapatiwas og pa-eskwela nila. Maita? Dako kay kung utang kabubuton nimo, Kol. Kay kun wa ka pa tingali unsa nay nahitabo nako. Aw. Toral, himo lang ko sa kong trabaho. Hinungdan nga sa imong trabaho, gantihan ta ka. Pero kadako masad ang imong ihatag, uy. Imo pa nang balibaran? Mura masagor dili ta makatuo ba? Nga, sa ako lang maminaw, sa ako lang banabana. Sa diyang gipangayon na tulisan hilbihan nagbitingali ni mo nakabaliban nga dili ka mohatag niya ng maong kwarta. Nga karon imo na namong ihatag nako. Diba? Oh, mas may pag-ihatag na ako sa taong naghago. Nagluwas na ako. Uy, baya. Kaiko ko baya, ana, tao. Ayaw ko kaiko, good. Makuha-kuhaan ang imong problema, anak. Huwag dili ka naman problema sa kahimtang sa imong mga anak. Basta, magtinarong lang sa silang pag-eskwela. Magkahuman gid na sila, Kol. Miss Maita, salamat yung kayo, ha? Salamat yung kayo, itaw. Salamat daw kayo. Unsa man, imo lang ning tipigan ng ako ihatag nimo or atong i-open para deposito sa bangko ba? Uy, baya, no? Bangko, yun? Atong i-deposito sa bangko. Aron sa ingon ni Ana, safety ang imong kwarta. No, nawaton ka sa bangko ning dagway nako? Unsa? Cool. Dili man gud na magpili ang bangko gud kun unsay dagway sa tao. Ang importante diha, nga kundo na kay ika-deposit nga kwarta, dawaton gud na nila. Baya, no? Sa ato pa, uy, baya, mura kung correct nga musud og bangko, unya, mo withdraw kong kwarta. Ang ayaw na ka na ko, no? Oo. Nga nung dili man ka maangayan, Bi nga, di man po di kalimod nga, gwapuhon man gyud ka. Murag nakaswerte gyud ko na. Sultiha ko na ko aning kahimtanga ko. Pagkaswerte gitingali nako. Basta maghimo ganig maayo, doon na kini-crush siya nga magpaabot. Sa ato ba, i-deposito sa bangko ang mga kwarta nga imong yatag nako. Yes, Kol. Atong i-deposito sa bangko. Unya, di raba ko ka maong mo-deposito na, mo-deposit sa bangko na. No problem. Kitang duhang mo ato sa bangko. Mo ba? Sa ato pa, magkuyog ta. O gani.
Unya inig so datos bangko. Naara ba gina gwardiya, di ba? Cool, tanang bangko na ginay gwardya. Unya inig so na to ang gwardiya mangutana kon. Kun, unsa? Mangutana unya kon asawa ba ti ka? Unya, unsa may tubag ni mo, be? Murag maghambog tingali ko nga asawa ti ka. Bala ka. Unsa? Unsa man ni Miss Maita? Unsa man ni gisod nimo sa sobre? Ako ng premium ni mo, Toy. Premyo? Sa unsa man? Sa inyong pagluwas na ako. Uy! Ha! Mo ba, Miss Maita? Ako kani ato ni klaro na kani. Amo man trabaho gud ang pagbantay nimo. Ya may premyo di. Nganong di man, ha? Nga naman, di ka gusto mo dawat og premium? Yan no good ta. Buanga sa nako no, nga di kong dawat no. Nga hindi mo ko gusto. Ang kanang uban di manulis mo gali. Kini pa hinon nga premyo ni. Mao gani nga dawata. Libo-libo na akong pasalamat sa inyong kipuhat. Ay, salamat! Salamat kay Miss Maita. 50,000 pesos na. Kla! Tinood ka, Miss Maita? O gani, 50,000 pesos. Mayon tawag mahimuot ka, anak, Toy. Uy, salamat kayo. Salamat kayo. Si Bay Pakul, nasa iya. Ah? Nasa imo, Bay Pakul, nasan? Nasa kay imo? Col. Ay, napaminalan ko. Nasa kay imo di ay. Ang ilaw-ilaw tako, namutan na magka. Ino, sa tagandias po yan. Ay, salamat kayo. Mag-ampo ko, Miss Maita. Ha? Bay Pakul. Mag-ampo ko. Magampo. Unsa Na? mo yan po? Nga dunay laing tulisan nga manulis ni Miss Maita. Unsa? Ano na itong dakpol niya? Premyo na sad. Kud mauna. Ha? Hawa na lang, Toy. Bitaw. Joke. Tiyaw tong ako ni Maita. Tiyaw to. Pwerte magani na kong kuyawa. Abi na ko unsa na mahitabo na ako. Unya magampo na hinon ka nga doon na pailaing tulisan. Ay, tiyaw to. Kumityan tim ko. Salamat kayo. Salamat kayo. Ayaw pa salamat, uy. Ako'y ang ngayang magpasalamat. Kuan ka nang... Malakaw tuod mi. Ikaw lang bilin din sa bahay, ha? Uy, Brima! Muapit lang ta sa inyo, Pakol. Mas mayo no, naroon sa inyo nila, magkapasabot ko nila, nganong wag ko makauli, okay? Maobitaw, hinungdan nga nakahuna-huna ko nga muagi ta sa inyo. Kay moabag ko sa pag-explicar nila nga nung wa ka mauli gabi. Okay, salamat kayo kung mawag na, Miss Maita. Lagot kid kaayo ko manial. Ay, sabot na lang, good. Sapot? Di naman na siya muulit diri sa bahay ko. Huy, muna'y gusto ni mong sabto na ako. Ay, sa may nahitabo naman. Basig istorya ra na ha. Tumutumo lang na. Arba mo tuot ha. Sa to pa, dili ka mo to nga may nahitabo gabi dito sa gibantayan tatay. May magdidto ta. May magdakakita ta nga wa man. Ay, ni mo doon na. May sakin ang miyabot to. Tanawa ko nung kisinabot. Ikaw lang, Uroy. Anong sukuon mo ko ni mo? Gisapot man ko. Suguon na nung ko ni mo gisapot ko. Sa? Pita ni mo. Sige ko na lang. Kinsam ka ang... Uy, sila ka na si Tatay Pakol. Ug kuyog niya si Mamayta. May kinakatultog kag uli, tay. Katultol, yun may nayabag na kuha pa man. Wa jud ko makauli tungod sa nahitabo lagi taon. Asa ko mo tuo. Doon na. Kining, may mong mo tingog ko? Tingog lang. Usa ko sa hinungdan nga, wa makapauli si tatay ninyo doon. Tungod kay, doon naman ko'y nahitabo kagabi dito sa bahay. Gitulis ko. Ug ang inyong tatay, mao'y nakaluwas na ako. Ug aron mo tuo, pwede nga dadon ta mo dito sa presinto sa kapulisan. Ug makita ninyo dito ang tao nga akong ipasabot. Among nadakop
Nadakpan ni tatay nimo. Ug to karon sa prisuhan. Mo ba, ma'am? Sa to pa. Si Pakul mo inakaluwas na ako. Siya mo akong hero. Kung mo na, hero na daay karon tayo, no? Hero. Tinuod na doon na. Siya ang akong manduluwas. Wagit ko masayop sa pagkuha niya ang akong bodyguard. Og tungod sa maayon niyang gibuhat, gigantihan akong inyong amahan doon na. 300,000 ang akong premyo niya. Og makatabang na sa inyong pag-eskwela. Mamayta. Unsa man? O yun ba kamo sa kung gihatag nga ganti sa inyong tatay Pakul? Yun kaayo, ma'am. Og dili kay kana lang doon. Mipasalig ko nga makatapos gid mo sa inyong pagtuon. Tungod kay mo tabang ko gasto. Aron mahimo mong professional. Mamayta. Daghan ang nagtamay sa inyong amahan. Pero ako, nakadahay kayo ko sa iyang kabuutan. Ug ang iyang tinguha, maulang yun ang inyong kalampusan. Mamayta. Gana, sultihan ta mo mga anak. Sadyo ko pasalamat nga daw kang Mamayta. Kang Miss Mayta ba? Nga, makatabang siya og dako sa akong tinguha nga, kamo makatapos kimo sa inyong pagtuon basta magtarong ng taon mo. Huwag siya magpanagana sa pagpakigbisog sa tulisan. Kana. Aron lang ko maluwas doon na. Nakigbisog, nakikaway ko. Saludo ko nimo, tay. Ay, salamat taon. O manginaot ko nga, dili ka mo masukon ako, nga wa ko makauli gabi. Okay na, tay. Sabot na ko. Ay, salamat. Bilib ko nimo, tay. Salamat do. O manginaot ko nga, ang inyong bilib na ko, magpabilin ba taon na? Natural, tay, uy. Salamat day kaayo, Mamayta. Salamat, Mamayta. Ayaw ko ninyo pasalamati. Kundili ang inyong amahan nga buutan. Ug way laing pangandoy, kundili ang inyong kayuhan. Tuod ay, dadon pa na akong inyong tatay para mag-open siya og bank account. Kay iyang ideposito sa bangko ang kwarta nga akong gipremyo niya. Ay, okay ra, ma'am. Okay ra kit kaayo. Salamat taon, Mama Ida. Salamat taon kay mitaba jud kag pasabot nila sa akong mga anak. Natural. Nahibaw ko nga hadlok kay ka sa imong mga anak, Pakul. Di ka gusto nga mahiubos sila nimo, di ba? Kana noon mo ginaya akong pagpakabana nga to nila man, di ko gustong mahiubos sila nako, di gusto nga masuko sila nako. Ug angayan gid silang mahimong proud nga ikaw ang nahimo nilang amahan. Tungod kay mikayod kag maayo, mitrabaho, way kakuyaw nga musuroy sa bisan asang dapit. Lukdo sa bisag unsang itinda para lang makakwarta sa tinarong ug pinatuan sa singot nga kwarta. Dili ba? Correct, Miss Mayta. Buangas sa? Never expect gyud nga mohatag siya kang tatay ug ingon adto nga kadako nga kantidad ya. Bisag ako. Iya pang gikuyogan sa tatay. Aron mag-upin og accounts bangko. Pero nabalaka jud ko Tingalig mo abot ang higayon nga malimot si tatay kang nanay. Posible yun na dun Tan-aw ra pa nako, murag bilib kay niyas Mamayta. Ay, manghod naman kaya na si Mamayta ni tatay. Tinuod bitaw. Pero di pud ikalimod nga makayabag pud ang dagway ni tatay uy. Nya kung ingon ana, sa man, okay ka nga si tatay, mahigog makang Mayta. But, Sibot. basta di lagi na ako kapungan. Nga, mangigijud ko. Unsa? Mangigigid ko ay, di ko gusto nga maadto sa lain ang pagpanggat ni tatay. Di ko gusto nga iyang hikalimtan si nanay. Ito na. Pero saan taman og maabot ka na higayon na? Supak gihapon ko, manoy. Dili lang gyud ko mo kumpiyansa. Kay tingalig doon na laing mga kauban tong tulisan. Nya balik dire. Pero magkinaon sa gani nirong mga panghitabo. Sukol tay. Tontib sukol. Sukol ta kutob mahimo. Dili mahimo nga magtalaw-talaw Pakita gyud nga.
Wa ta mahadlok sa mga taong daotan. Kamo ang dapat malisang namo. Tungkol kami, nagpuyo mi nga matarong. Dili pras ninyo nga nagpakabuhi sa dinautan. Oh, yun na. Niya may sakyan nga nagpadung. Oh, uy, mihunong. Dili halayo nining among nahimutangan. Dili ko mo kumpiyansa. Niya, nagpasalipod ko ining dakong haligi. Aps. Panidaan ako kung sikin sana. Basin og kalit kong masakiron diri. Kinahanglan ka na. Kinahanglan mag-amping ko. Pero yun na. Dili ba ka nagkauban sa tulisan? Wala ba manaog? Tingalig nagpaniid ni. O galantaw dili sa sud. Kung wabay lang tao. Murag gamay kong tuhoda. Pastilan. Ako ra bang usa? Wa dili si may tao si Bay Pakol. Kinasam ka nang nagsakay ng auto nga itom. Nga wa siya manaog. Basin og kauban ginas tulisan nga ni Ari. Aron may manimaos ba? Tungod sa nadakpan nilang kauban. Wa na. Sanayay, nangurog ko. Patay na ko ini. Bahala na. Mangandam lang yung sa akong kagulingon. Niya na. Giandam ko na akong ulisi nga uway. Bukbukon di ka kung kinsa ka man. Hala. Ni abli ang pultahan sa kotse. Ni gawas ang... Si Mr. Puldo ka na. Ang bugay mo siyang naog. Nga nung nagpatrailing pa man. Wadi ay si Maita diri? Sir Puldo. Ato nagkuyog silang pakol. Mao ba? O si katinuod nga gitoli si Maita kagabi. Tinuod ka na, sir. Og salamat kay nadakpan ni Bay Pakol. Kinsa ang maong tulisan? Nakailang mga pulis niya. Notado mo na itong tulisan. Daghag pangaan tong tauhan na. Mga nindot sa bagi pangaan, pero tulisan lang. Kinsa lagi pangan? Matod sa pulis, kapila na ko itong lakpi, pero lain-lain og pangaan ang gida. Unang padakop nila to, unang padakop, ang pangaan mo si Arthur. Ha? Arthur. Arthur? Pangan ka na sa akong anak. Muna. Tapa. May anak na ka na, sir? Pangalan sa akong anak, Arthur. O siya diyang nadakpan sa ikaduha. Lain sa pangalan gida. Reuji na, sir. Sprikitek. Muna. Onsa? Nya ikatulo. Nga pangalan sa diyang nadakpan sa siya. Mo si Humba. Humba. Ritig kong itong tulisan. Gutom ako. Angay siya nga madugta sa prisuhan. Pero matod sa polis, doon ako to'y ligon o gamhanan nga agawon. Onsa? Ug maokin niya ang ilang ilhon. Kung si kinsa ka nung agawon itong tawhan na, matod sa polis, multimillionaire ko no ang agawon na itong Humba. Humba. Onsa ko no? O ginungdan nga, follow up nila. Follow up na si Maita o si Bay Pakol. Basin pa ka nung tugang tos matuod. Kung kinsa ilang kaon, tuwas lito mo ito ilang kaon. Kung kinsa ilang amo sa pagpanulis. Mao ba? Kung kinsa may ilang amo, ayaw na ilang amo.
Anya ginang mailhan sa kapulisan aron dakpol og silutan tos kamatayon. Intoy. Bangbuang to lang amo. Salbahe siyang amo. Sa lami na. Ha, mayong tagmaigo sa skilat. Sprikitek, simpak ko. Uy. Ha, mayong tagmailan tong maong tulisan. Aron sa ingon, bitayon ang dauban. Simpak ko. Si Puldo, muriak ka. Ikay nga gaon? Ha? Ila. Sprikitek biya di mo unsa. Hala. Oy, simpak ko. Hala. Dili ka na mahitabo, Intoy. Asya kalala dia. Never. Never. Dia ka na. Nagdali man ni Biya. Nganong to siya? Hala. Muragi ko yawan man sa akong ipanulti. Og nang luspat siya. Hala no. Ngano man ka? Hello. Major. Ikaw nang bahala. Siguro nga dili makakanta o dili maka video kay kanang naa karon sa inyong mga kamot. Okay? Huh? Thank you, Major. Yes. Yes. Ayaw ka malaka. On your birthday, pilay budget nga gikinahanglan nimo? Aha. 250,000? Don't worry. Idoble na ko. Himuon kong 500,000. Yes. Ako na gud ni. Mas ang importante, just save the king. Okay? Bye. Huwag mo'y mahimo sa dinakpan. Wa kamo'y makuhang kasayuran. Wa. Sa taon na to, pangutan-on na to, Kol. Kung misulti na ba siya kung kinsa gyud ang iyang amo? Okay, tara. Anto na to. O, pa, Kol. Okay. Diretso sa information. Ma'am, mangutan na mi. Nganong na'y ambulance? Na ay naghikog. Ha? Oh. Naghikog? Kinsa nagikog, ma'am? Bito, ma'am. Kisa may naghikog. Pulis ba? Dili, pulis. Pineriso. Uy. Pineriso? Ang bagong dinakpan. Ang tulisan nga dadakpan kagabi dito sa panimay ni Maitha. Kadto mo ay naghikog. Oh. Unsa? Sundan lang yun ninyo kanunay ang matagsumpay ning sugilanon. Ayay, mapliso ko! Tagsulat og direktor, Cebu City Councilor Francis Iliaga Ginhawa Delfinis Pares, Spinner Randy Tayad, Audio Editor Jeffrey Gabonada, Soundman Aldwin Nacorda. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. Mo to ka listeners ang part 9 ha. So maglimot ko gamay da. Jo hinay ra kung tayo mga listeners kay madungog ninyo ang kuan ba sa kalsada no. So kay mga kuan sa sakyanan no.
kaulakaw sa mga listeners, balik na to niya ag mabasa sa ko sa inyong comment mga listeners, no, para makatimaan ko kay na may bagong sige komentro, no, nalingaw siya paminaw sa mga drama, no, bagong listeners, no. So ito po na i-shout out, pasensya kay sa bagong mga comment, no, nga dito katimaan dayon ba kay kuan tagsan ako magbasa sa mga comment mga listeners, no. Una pasensya kayo, no, sa bagong listeners, pero salamat kayo ninyong tanan, no, sa inyong kanunay nga pagpaminaw, no. Pasensya kayo nga di ko katimaan ninyo kayo, no, kayo wala pa kayo ko gasubay-subay sa mga comment ron, maka mo hindi kayo ko katimaan ba, pero salamat kayo kay balo ko nga daghan gyud mga bagong listeners, no. Ato mga wapag kapaminaw ani mong drama ba, una nga salamat kayo ninyong tanan, no. O mo to, Merry Christmas ug Happy New Year, no, 2024, no. Bitsa karon January 2, no. Okay. Mga listeners, Merry Christmas ug Happy New Year. God bless us all.